Taliwala sa nagkadaghang kaso sa COVID-19, doon naghihapoy nagaduda sa maong sakit ug sa kadelikado niini. Atong sayron ang panglantaw sa mga naigo sa maong sakit ug mga kabanay sa namatay sa COVID-19, pinaagi sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara dili malikayan nga duna gayoy mga tao nga misinformed kalabot ni ining COVID nga miresulta usahay sa pagkagahi og ulo sa mga tao nga mutuman sa mga pulisa hinungdan sa pagkuyana pa sa virus. Gawas sa suliran sa nagkadaghang kaso sa COVID-19, nahimong dakong hagit sa kagamhanan karon ang pagkatag sa masayop nga impormasyon bahin sa mong virus. Dunay mga tao nga nagmagahi na nga motuo sa mga pulisa sanglit misinformed kini ug daw dili na motuo sa kadelikado sa COVID-19. Si Jean Rose Texon, enkargado sa City Tourism ug usas mga nangulo sa pagpatuman sa health protocol sa Davao Airport. Emosyonal nga misaysay sa kasakit nga iyang naagian, human namatsan siya og igsuon tungod sa COVID. And nung pumasok siya sa hospital, she was scared, ganon. And the next thing I knew, I was just like holding her urn. So it's really painful kay it's a sickness na hindi mo man lang mahag. Gawas sa iyang igsuon, namatay usab ang duha niya kay ig-agaw bunga gihapon sa maong sakit. Gikapungot niya nga dunay mga tao nga daw deadma sa COVID. Hindi ko alam kung gusto kong sakalin or whatever, ganyan. Kasi para bang, you don't know how it is until it hits you. Samtang asymptomatic man sa COVID-19 ang spokesperson sa DPWH-11 nga si Dean Ortiz. Dakong kalisang ang iyang gibati dihang nataptan na siya sa maong sakit. Dili tiaw nga mahimong positibo sa COVID-19. It's unfair to say na dili tinuod ang COVID because of the millions of people suffering from the disease worldwide. Although I was diagnosed asymptomatic, pero I saw no difference on how other people treat people who have and do not have the symptoms. Halos pare-pareho lang. So unta, mas laluman pa nato ang ato ang understanding about the disease and the people who have it. Instead na ato i-reject, ato hinuong tagaan og pagsabot og simpatiya. Dayag sa social media ug uban pa ang mga misinformation bahin COVID. Busa, nanawagan si Mayor Inday Sara Duterte sa nagkadayang ahensya sa gobyerno nga pakgangon ang mong misinformation. Ang PIA ug DOH nangunay karon sa pagbansay sa mabatanon kalabod COVID health protocol ug gitakda usab nga mulusad og virtual orientation sa mga media. Ato po din gipakusgan through our BIDA Solution Campaign, which is ongoing karon ang ato ang barangay level nga pagpasabot diri sa 182 barangay youth leaders in Davao City. Sa raubo sa Bayanihan Hill Aswan Act Section 6 letter F, masilutan o pagkapriso o pagmulta ang mga tao nga mupakatag og sayop nga impormasyon kalabot sa COVID-19. Sara. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.